Kining atong ebanghelyo nag-summarize sa final instructions ni Jesus para sa iyang mga sumusunod. Labi na gyud sa 11 naman lang ni sila. 11 kay namatay mang usa, 11 ka apostoles. Nga na punan man to ni Matias, nahimo na sang 12. Iyang final instructions. Nya diri sa atong unang pagbasa sa unang bahin sad sa Act of the Apostles, gisulti diri ang elaborated instructions ni Jesus para nila. Og ang unsa may sentro sa instruction nga panglakaw mo sa tibuok kalibutan, himua ang tanang tao nga akong tinun-an. Panglakaw, himua ang tanang tao nga akong tinun-an, unya bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, nya dayon tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Lingiyay mong tupad ing na nakatuman ka ani. Kaning upat ba? Nakatuman ka aning upat? Nagsige ba kag lakaw sa tibuok kalibutan? Naningkamot ba ka nga ang tanang tao apil sugod diha sa imong pamilya hangtod sa imong mga silingan mahimong tinun-an ni Hesus? Napabunyagan na ba ang tanang tao sa imong nailhang tao? Nabunyagan na ba? O kaning katapusan, natudluan ba sila sa tanan nga gisugo ni Kristo? Kana mo'y problema. Ye, lingian na sa imong tupad. Na unsay paborito nimong sugo ni Kristo? Sa unsay paborito gyud nimo? Ah, way klaro. Kinsay nakasag-o pa dinhi sa Ten Commandments in proper order gikan sa first ngadto sa Tenth Commandment? Taas kamot. Usa ka buok. Unya, unsaon pagtudlo, Ten Commandments palandaan din na man gani mo kamao? Unsaon pagtudlo? Unsa may inyong gitudlo kasagaran? Unsaon pag-eskwela, unsaon pag-graduate nga naa gyoy honor o karon ting graduation ra baron. Nya unsaon gyud pag pangitag trabaho kanang dako gyud sweldo nga makatukod og balay, maka stable ka sa imong kuan, kana na ang mga financial niya, unsaon pag panguyab, unsaon pagpakig-sex nga dili ka mabuntis, kana gitudlo nagmaayo. Unsaon pag-sex sa puro laki, unsaon pag-sex sa puro babae, kana gitudlo na sad na. Ambot ka ang pari og madre gitudloan ba sa kaana, no? Unsaon pagpangurakot diha sa gobyerno, pangawat ana mga kwarta nga di ka masakpan, unsaon pag arrest ang senador, unsaon daghan kita gitudlo nga balaod ra gyud sa tao, pero gikalimtan nato ang balaod sa Ginoo. Ang sugo sa tao hapit tanan atong gimemorize, pero ang sugo sa Ginoo dali kayong kalimtan. Kani manggong sugo sa Ginoo or the law of God, mao man gud ni siya ang supreme law. Pareha bag punuan sa kahoy ba? Mo-concentrate kag maayog atiman sa sanga, unya naputol na diang punuan. Unsa may mahitabo? Wa to'y kapuslanan ang sige nimog atiman sa sanga o sa mga dahon. Wa man nimo bantay nga gigabas na diang punuan. Putol naman di ito. Mahibuong lang ka, nganong nalaya maning dahon nga ako taning gisigihag bubo, ang di malaya nga putol naman ang punuan ana. Ang gitawag nato the trunk law, the supreme law is the divine law. Mao na ingos Kristo, tudloi gid ang tanan kay mahug nga way kapuslanan kanang atong Philippine Constitution, kanang United Nations nga Constitution, kanang mga ICC ug unsa pa diha nga mga balaod nga ng World Trade nga balaod, mawa nay bili basta ang nagdaan ng maong mga balaura. Wa na'y pagrespeto sa divine law. Kuha ang divine law, mukrampled ang tanang human laws. Muna, importante kay para ni Kristo nga tudloi gyud ang tanan sa pagtumas balaod sa Ginoo. Ug unsa man ning balaod sa Ginoo? Dili lang pagpalambo sa atong kalinaw, kalipay og kalambuan dinhi sa Pilipinas, dinhi sa kalibutan, kining divine law mopasakani nato ngadto sa langit. Mo nang niingon diri sa atong unang pagbasa, hulata gyud ninyo ang Espiritu Santo kay ang gahom sa Espiritu Santo mo'y motudlo ninyo unsaon gyud nga matuman ang planos Ginoo. Nya sa atong ikaduhang pagbasa, giklaro gyud na pagsulti nga ang gahom nga nagpasaka ni Hesus ngadto sa langit ug nagpalingkod niya sa tuo sa Dios, mao ra sang gahuma ang gihatag nganhi nato. Mo nang nakaingon si San Pablo, "Hinaot unta nagampo ko nga masayod mo sa kalapad, kataas ug kadako nining maong gahom nga gihatag nato." Nya unsaon mo na pagpalihok ang maong gahom? Kung magtuman tas balaod sa Ginoo. Gilingian na sa imong tupad. Ing na nagsigig lihok imong gahom. Na imong gahom ba sigig lihok? Oy, kasagaran nato mahadlok dayon sa gahom si yawa. Dali kay tang mahadlok sa gahom sa yawa, nalimot ta nga naa day tay gahom sa Ginoo. Kita ba natay gahom sa Ginoo? Nya mahadlok lang ta ang gahom sa yawa nga inferior man na siya sa gahom sa Ginoo. Nabitang magpa-blessing na kog balay, moingon din, "Father, blessingi among balay." Usahay moingon ko, "Nganong inyong balay blessingan maning karaan maning ignahong?" "Daghan lagi mig mahibudngan, Father." Ana, daghag mahibudngan. Nako niya, inig human na kog blessing ug musamot sila kadaghan, ako'y mabati ani. No, napayuban mo ingon, "Pader, ang among yuta ba, among ibaligya nya, nahibaw-an mo na, Pader, gud nga naay gipatay diha, Pader, di man mo palit ang mga kuan, Pader, oy, kay ila usang ipa blessingan nako kisa mao na inyong tawag nako kay blessingan to kay naay gipatay diha. Oh, daghan magug kahibudngan, Pader." Nako nya ighuman akong blessing ug di mawa nang gikahibudngan ninyo, dili mahalin inyong yuta tungod nako, ako na inyong pasanginlan. May lag muhuwog mos kolekta dinhi. O niya karon kay tulo naman kapari ang gipa-blessing, wa man gid mawa. Ni kuha silag tambalan. Naghalad didto, gawisik-wisik og dugo, gaihaw, ngaway galuto, ngaway mga asin og gihurim-huriman og maayo sa tambalan og nawa ang gikahibudngan. Na karon kada nila blessing og mga lugar, ang kadtong tambalan mo ilang tawag kundi nas Padersiano. Kay way effect, way effect. Ngano man kay nalimot ka nga ang gahom sa yawa mo to'y naggigamit atong tambalan. Unya kay ang yawa ra man sa gatingog-tingog didto. Iya dayong giwa ang iyang presensya aron adto nakamutuos tambalan. Ang pasabot lang nako ba, kanang imong makita magtingog-tingog, kanang mga sakit, mga kasakit, apil na ng kamatayon, sa yawa man na. Ayaw kahadlok ana. Kay bisag moabot patas kamatayon, mobalik ratag kabanhaw kay mao lagi to ang gahom sa Espiritu Santo, dili masirad-an sa kamatayon, mobalik ra na pagsaka ug mulahos pa gina ngadto sa langit. Ay kahadlok. Ngilingyan na sa dimong tupad. Ingna, basig karong gabi nakamamatay. Ingna ba? Na basig karong gabi nakamamatay. Nya mangutana mo na siya nimo. "Unyag matinuod na, unsa may akong buhaton?" Kinahanglang mo palit ka karon og raffle ticket. Palit yung raffle ticket karong adlaw. Kay naidaghan kay naninda dias gawas. Nganong raffle ticket may solusyon og mamatay ka karon? Kay kanang imong kwarta di na nimo madaas langit. Pero inig palit nimo og raffle ticket, ni tabang ka sa simbahan, kanang imong gibuhat nga pagtabang sa simbahan mao nay makapahiusa nimo ni Kristo kinsa mao ang simbahan. Ang lawas ni Kristo mao ang simbahan. Nya kay doon naman kay gibuhat nga maayo sa lawas ni Kristo, dili kanya balibaran didto sa iyang. Gingharian. Gilingay mo tupad, ingna sakto. Ingna di na ko ron maniudto og manihapon, ako na ning ipalit og raffle ticket. Oh, ana. Kay manihapon ka, maniudto ka, mamatay ra man gyapon ka. Mamatay ra man gyapon. Nya, makapalangit na nimong imong gikaon, dili. Pero di ka mukaon karong Domingo, ha. Unya ang imong budget imong ipalit og raffle ticket, pastilan. Mamatay ka ugma. Apan ritso kas langit. Kay maunay paglihok sa gahom. Pila na may atong halins ticket, gamay pa gid na. Niabot nag 12,520 ang atong halin. Oh, pakpak. Unya ang atong pledges katong one stop challenge niabot nag 93 ka one stop challenge katong tag 20,000 nya 18 pa ang narimit, 75 pang wa pa marimit. Salamat kaayo ninyo ani. Ug naa pa gyud ko'y gamay i-announce ninyo nga magpasalamat ko, di ba, atong few weeks or last week ba to, ni-announce ko nga nag 5-day allowance na lang mi dinhi kaming mga 40 plus nga mga staff, including myself, kay di na paigo ang atong kolekta sa among expenses. Mao nang amo na lang gi 5-day allowance. Thanks be to God na positive ang atong operating expense income niadtong miaging semana, makatilaw na sad mig 7-day allowance. Ah, salamat. Kibaw ko inyo rang gipun-ag jutay ang inyong gihog sa kolekta. Pun-i pagyog dako-dako. Ano bang hog sa sibot ba? Usahay man gud ka, kanilang ni ang G sa akong ihog ana. Nya pagkadungog tingali ninyo nga nag 5-day allowance lang mi, basig imong gi 20. Ana, nya kadto sa moingon, 50 akong ihog, basig imong gi 100 na positive in taon mi. Karon pun-i pagid ninyo. Kay makamo nay makapahimo ninyong langit. Oh. Muna, ang balaod ni Kristo, ang balaod sa simbahan, akong tagaan mo og foundational laws nga mao'y atong timan-an. Aron inig-apply nato sa tanang balaod sa kalibutan, maligal man o mamoral laws sa kalibutan, mahimog yung epektibo. Unsa may unang supreme law? The law of love. Mag-impose gani kag balaod out of anger or pride, wa gini kapuslanan. Nganong gigukod man si Senador Bato de la Rosa pag-abot niya didto sa Senate? Kay ilag yung ipamugos nga i-arrest siya bisag way warrant of arrest. Way klarong warrant of arrest. Pero nganong ipa-arrest man gid siya? Kay dunay naglagot niya. Naglagot niya nganong naa siya sa Senado, naglagot niya tungod kay nakakontribute siya dako kaayo nganong nisikat ang mga Duterte sa ilang war on drugs. Ana. So balaod gyapon na nga i-arrest siya, pero out of anger and pride and selfishness. Mao tao tong nagkadagba nagma siya. Matod pa ni bag-ong Senate President Alan Cayetano, kinahanglan pa gyud ninyong gukuron ang senador og naa gyud mo'y arrest warrant, giari na lang unta ninyo sa among session hall. I-welcome mo namo oy. I-welcome mo namo, di na kinahanglang magginukdanay pa ta. Og duna pa gilaing tumong kuno ato, dili pasudlon gyud sa Senado si Senador Bato kay makabutar siya para pag-change sa leadership sa majority didto sa Senado. Og nakalahos man, mao na ang nahitabo karon. Ikaduha nga supreme law, the law of truth. Mag-apply tag balaod nga bakakon kay tas tanan, kunuhay kitay balaod pero bakakon kaayo. Maway kapuslanan ang imong balaod nga gigamit. Kumusta man ang nag-impeach, na-impeach naman sa Congress ang atong Vice Presidente? Kanang mga congressmen nga ni-impeach sa atong Vice Presidente, matinud-ano na, bakakon? Tubag. Kusga. Purting bakakuna. Ngano man? Wa gani sila ka sulbad sa flood control nga scam, wa gani sila ka sulbad sa nangawang kwarta sa PhilHealth, sa DepEd, sa unprogrammed funds nga kadtong Maharlika Funds pagyod, kadto pagyong atong gold nga nawagtang, gibaligya, nga trillions na siya, daghan kayo mga testimonya ana, wa gani sila kasulbad, kunuhay mo sulbad sila sa kaso nga gi-accuse nila sa Vice Presidente niya, ila pag yung i-impeach kay maunay kasulbaran sa problema sa atong nasod. Bakakon sila. Di na tinuod nga ang pag-impeach sa Vice Presidente makasulbad dining atong krisis sa ekonomiya, krisis sa moralidad, krisis sa legality, krisis sa atong relasyon sa atong nasod. Di na kasulbad, pamakak na, di na tinuod. Pero kining maguba atong sound system, tinuod na. Nga kining atong sounds karon ilisana na gini kay 163 years na ning ato diring atong unsay nga ana? Sa titawag anang Dias Loyo kanang sa titawag ana, Brad? Mixer, oh. Option na ka na 163 years, di ka na mukoto igsiyagit nimo. So magpalit niya tag mahal-mahal ha or bag-o. Dako-dako ay tawag ho sa kolekta. Kaya mag-ana mo kadaghan ang sobra nato sa ato operating expenses, makapalit-palit kita. Ay palitan lang ng mga raffle tickets dahil makapalit tag bag-o ana nga sounds. Din ani mo karaat. No, ana ha. Nya ang ikatulo nga supreme law na akong ipaambit ninyo, the law of wisdom. Unsa man ang the law of wisdom? Kana bang makahibaw ka unsay gustos Ginoo? Lahi na siya sa law of knowledge. Ang law of knowledge is limited. The law of wisdom is to know the whole truth. Dili na kinahanglang eskwelahan ang wisdom mo na sila si St. Peter, sila mga kauban, mga unang mga apostoles, wa to sila mga eskwela, pero kahibaw sila sa mga panghitabo, gani na memorize nila ang Biblia bisag wa sila mo eskwela. Inig lalis nila sa mga Hudiyo, lupigon ang mga Hudiyo sa lantugi bisag mga professional to sila, bisag mga lawyers, ngano man naa man sila'y wisdom to know the will of God. Kana bitang pag-uyab-uyab, unsa may gamitan nimo sa wisdom? Law of love man na, no? Law of love. Kana bang manguyab ka ba? Kanang maibog ka. Tungod man na sa law of love. Eh, lingay mo tupad ina, nakasuway na kang na in love. Ingna ba? Ingna, nakasuway na ka? Ako, kadaghan na gyud, sobra na tingali ka 50 ko na in love. Pero dunay pagbati nga dapat nimo i-temper aron dili ka mahimong makasasala. Ang wisdom mutudlo na nimo sa boundary asa ra ka kutob aron dili ka kasala. Pero ang knowledge, pataka lang ng knowledge. Isa, pagkundong, kundong, okay ra na. Insa niya sala man ang sex without marriage. Kanang way kasal niya makig-sex ka. Ah, tuo man kada di na tinuod. Basta di lang ka mamabdos, mo na importante. Mao man ang knowledge. Insa unyag mamabdos ko mabuslot ang kondom, ay naay abortion, oy, abortion. Kumo na kay ng abortion, knowledge gyapon na. Pero ang wisdom yun, huy, kadako ang nagsala, mupatay ko kag tao. Ah, basta di lang ka masakpan, legal naman sa lang abortion, good. Ana. Isa nga nung magminyo ko, so, hoy, bati kay minyo. Minyo ka, makapag palang kag buangon kay tanan, may papuyo-puyo na lang. Kay aron og di gyud magkasinabot, pila ra may pagbuwag. Knowledge na, pero ang wisdom mo ingon, ay di, oy, kay ang pamilya mao ginay sukaranan sa kinabuhi. Malusno ang atong kinabuhi basta di ta mabilong sa pamilya. Wisdom na siya. Nakaron, kinsa may nagamit og wisdom sa ilang paggamit sa atong balaod sa Pilipinas, sa atong Philippine Constitution? Ang mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group? Ang nagsupak-supak sa atong balaod sa Pilipinas, mo'y hinungdan nganong nalusno atong ekonomiya, nganong nagkagubot sa Senado, nganong nagkagubot atong katilingban. Kay gigamit nila ang atong balaod sa ilang kaugalingong interest. Gibend the law nila. Wisdom tells us you cannot bend the law. That is injustice. Pero ang knowledge, may nga, "No, we can bend the law." Sige, bawga kuno ng imong liog. Ang law sa liog, straight man. Bawga. Pwede ra? Pwede man, pero magkalisod ka. Magduko naman ka. Kaning ato sang likod, straight man eh. Bawga. Kanang imong naong hapit na muhawak sa yuta. Nya adyo ka katulid. Pwede? Pwede man, pero maglisod ka. Muna, kamong mga magbabalaod nga moingon, "Let us bend the law," nya kamo pa'y gakupotro sa atong dagkong katungdanan, mao nang nagkalisod na ta ron because you bend the law. Nagkalisod ta. Law must be straight, must be stable, must be just. Justice is not flexible. It is straightforward. Justice. Mao na ang wisdom.